Na makita ninyo, ano man kay gisaad sa Allah nga iyang protektahan ang Quran batok sa mga pagpangdaot. Nga naman, kay ang mga nauna nga mga scripture, nga mga kasulatan, nga gipadayag ngadto sa mga propeta, gipangguba, distortion, doon na mga gitawag na ito nga pagpangdaot ang nahitabo sa mga kasulatan. Mao na nga, naibalo ang Allah subhanahu wa ta'ala, nga ingon ana di ay kadelikado, ang usa ka tawo, nga iyahang usbon, kaya niyang usbon, tanawa ragod karon sa atong panahon, tanawa, daghan kaayong mga gitawag nato nga nanggawas nga mga revise nga mga Bible, no? Doon ay mga nagkalain-lain nga version sa Biblia. Diba naibalo ta? O kamo naibalo mo nga original manuscript gisulat kana sa lengguwahe nga Hebro. Dayon gisundan kana sa gitawag nato og Aramaic. Dayon gihimo na pud siyang Grego, no? Dayon gihimo na pud siyang gilatinize na pud siya. Hangtod naabot ang gitawag nato nga English version of the Bible. Mao na nang gitawag nato nga King James. Na Exxon Migala, mao na nga kami, maingon jud mi nga ang mga kasulatan do na gayud kini gipang-usab. Na usaw na to pa kita karon sa tinuod nga pulong sa Dios, kung mingon ta nga atog yung isalot sa tuwa nga kana mo pulong yun na sa Dios, no? Atog yung ignon nga pulong sa Dios unya. Karon dagan mga naglain-lain version. Do na 66 nga Biblia, 66 books. Doon ay 73, doon ay 78. Muta na ta sa may tinuod nga pulong ani sa Dios. Di ba? Simple raman kay na sumigala. Pero kung kita pangutanon, asa may tinuod ani nga pulong dahil sa Quran kanang pulong sa Allah. O nami ikapakita, ika-presentar sa inyo Ikson Migala. No? So, Ikson umang higala, kining atong klarohon ang atong pagtuo. Ngano man, kay kung dili nato klarohon ang atong pagtuo, mahimo gayod kini nga makawang aning kalibutana. Ikson, kining wala pa man naabot, samtang naghulata sa atong mga kaubanan, nga moabot karong mga orasa, so ato sang hinahinayan o gisgot ginagmay. Kaganiya gisgutan sa atong mga kauban ang mahitungod sa pagka-Dios ni Hesus. Ngano manggod nga kaming mga Muslim no isip pagpahinumdom nga digid mi motoo nga si Hesus siya ang bugtong tinuod nga Dios. Ngano man kay wala manggoy kung imong tun-an ang Biblia bitaw, wala manggoy mabasa diha nga si Hesus kining nagsulti sa ing kagalingon nga ako maong Dios imbaha ko ninyo, wala kay mabasa. Pero ngano man nga na may mga tao karon sa atong panahon nga nagtuo nga si Hesus mao ang bugtong anak sa Dios, tinuod nga Dios. Ikson, abin mo, sultihan ti ka sa tinuod. Kung imong subayon, ang pagmugna, dunay upat ka klase nga pagmugna sa Dios. Dunay upat ka klase ang pagmugna sa Dios. Pinagi sa ang matwa ka og gamay nga tulunan kagitudlo sa Islam. Una nga klase nga pagmugna sa Dios ang tao. Una gimugna niya si Adan, walay amahan ug walay inahan, di ba? Una na, naibalo ka nga si Adan gibuhat sa Dios nga walay amahan ug walay inahan. Ikaduha, nagmugna ang Dios og tawo nga walay inahan adunay amahan. Kinsa man? Si Iba. Asa man sa gikan? Ni Adan. Ikatulo, nga gagmugna ang Dios og tao. Nagmugna ang Dios og tao nga adunay inahan, walay amahan. Kinsa man? Si Hesus. Ikaupat, nga gimugna sa Dios. Nagmugna siya og tao nga adunay amahan ug adunay inahan. Kinsa? Kita karon Ikson Migala. Mao na nga dili gyud pwede nga gamiton matang prinsipyo nga si Hesus tungod kay gimugna siya pinaagi sa balang Espiritu Santo mahimo na hinon sang Dios, dili kana moy atong lig-on nga basihan. Kay ang Allah kami nagtuo mi nga ang pagmugna Ikson Migala sa tawo nga mao si Hesus
sa sabakan ni Maria pinaagi sa pulong nagtuo mi ana gitawag na sa Arabic og kun fayakun, be and it is. So pinaagi sa pulong sa Allah gimugda bisan kita ang tanan umingon ta karon nga gipamulong sa Dios kay gamiton magyud nato kasagaran ng Juan 1:1, no? Mayon sila nga sa sinugdan mao ang pulong kauban sa Dios ug Dios ang pulong. Mao man gyud atong kasagaran nga gamiton. Kay mao lagi na si Jesus ipamulong sa Dios, busa Dios siya. Igsoon ug mahigala. Kun ingon ana ang atong prinsipyo nga pinaagi sa pagpamulong sa Dios nahimong Dios si Jesus, baliki ang pagtuon sa Genesis. Mingon ang Dios sa imuhang Biblia sa Genesis. Og mutungha ang kahayag, gipamulong sa Dios ang kahayag, na may nagampo karon og kahayag. Para ingon nimo nga Dios ang kahayag? Wala. Walay nagampo igsoon migala sa kahayag. Kay kun ang imong prinsipyo nga mingon ka nga si Jesus gipamulong sa Dios, busa Dios siya, nan pag-ampo sa kahayag kay gipamulong man pod sa Dios ang kahayag. Pagmungna niya aning tanan igsoon migala, pinaagi sa pulong sa Dios tungod sa iyang kagamhanan. Mao na tinuod diri sa Islam. Gitawag na siya sa Arabic nga kun fayakun, be and it is. Mamugna pinaagi sa pamulong sa Allah. Igsoon og mahigala. Dunay mga bersikulo sa Biblia nga makita nato nga sinayop ang pagpasabot. No? Dunay mga pulong sa Biblia nga sinayop ang pagpasabot. Nganuman, tanawa ra gud sumigala. Kaganihan gigamit sa atong kauban ang gisulti sa ala. Nga Brad, basta wagid mo kaluwasan. Kung dili ninyo dawaton si Jesus nga inyong personal nga manluwas. Wagid mo kaluwasan. Alaot gud mo. Nga maingon ta karon ig sumigala nga supa. Kay daghang mga dalan sa panahon nga wapas si Jesus gipadala aron ang mga tao musubay ani mong dalana. Kinsa man si propeta Abraham, sila ang dalan sa ilang katawhan nga makaila kung kinsa ang ampuan nga Dios. Si propeta Moses, sila ang dalan aron makaila ang katawhan kung kinsa ang simbahon nga matuod nga Dios. Di ba? Ingon na sumigala. Karon mingon ta kung mingon ka nga si Jesus siya lamang ang dalan ig sumigala, atong lantaon nga ang tanan nga mga propeta sila ang dalan sa ilang katawhan. Si Jesus siya ang dalan sa iyang panahon aron ang mga katawhan nga sakop ni Jesus makaila kung kinsa ang simbahon nga matuod nga Dios. Sumala sa 17:3 nga mingon dito, og ang kinabuhing dayon mao kini nga kamo makaila sa bugtong tinuod nga Dios og ako iyang sinugo. Mao nay tinuod nga nakasulat sa Biblia. Dunay bugtong tinuod nga Dios. Unsa siya sinugo lamang sa Dios. Mao nay klaro kayo ig sumigala. Karon moingon ba ta ig sumigala nga si Jesus dili kamaturan niyang gisulti? Kaming mga Muslim igsoon ang among gituan ni Jesus kamatuoran ang iyang gisulti. Kung unsa may gitudlo ni Jesus kamatuoran na nga among gisunod. Dili may maingon nga binakak ang gitudlo ni Jesus. Kinsa may tao karon sa panahon nga mosulti nga si Jesus bakakon? Wala. Christian maingon nga si Jesus bakakon, dili bakakon si Jesus. Bosa, kung pangutanon po may mga Muslim, kamo mga Muslim, nagtuo ba mo nga si Jesus bakakon? Samot na mig sumigala. Dili gud mi mo tuo nga si Jesus bakakon igsoon. Pero igsoon, hinumduman nato nga ang gisulti ni Jesus kamaturan. Kamaturan yang gisulti. Bosa, kung muingon gani ka nga si Jesus mao ang Dios, pangita diya og gisulti ni Jesus nga kamaturan nga siya simbahon og siya mao ang Dios aron mahimong tinuod ang imong gituan. Mao na sa sumigala. Pero mingon ang uban nga si Jesus mao ang kinabuhing dayon. Dili walay kinabuhing dayon diha ni Jesus ig sumigala. Ang kinabuhing dayon ang giingon ni Jesus mao nang sa 1:17 og ang kinabuhing dayon mao kini nga kamo makaila sa bugtong tinuod nga Dios. Mao na kinabuhing dayon ang pag-ila sa bugtong tinuod nga Dios. Dili ang pag-ila nga si Jesus mao ang Dios. Timan-an nato ig sumigala kanang sa 14:6 sa Juan
gigamit na sa sayop nga pagpasabot aron sa pagpaysalaag sa mga tao nga kuno si Jesus siya lamang ang Dios kay siya kung tuan siya subayon sundon siya makabaton tag kinabuhing dayon dili kay si Jesus mismo nag-ingon sa 17:3 nga dunay kinabuhing dayon basta mailhan nimo kung kinsa ang matuod nga Dios o ilon nimo nga si Jesus siya pinadala siya mismo gasulti. Kung kay mabasa isudala sa Biblia nga nagpamatod nga si Jesus siya mao ang Dios, siya ang simbahon, kanang siya mao gisulti, kana tinuod. Pero kung wala nan nganong di man kamuto sa gisulti ni Jesus nga siya pinadala lamang sa Dios. Mao na sa Migala. Ikaduha nga bersikulo igsoon nga gigamit karon kasagaran nga gigamit. Doon ay mga bersikulo sa Biblia nga medyo dunay kontradiksyon, dunay panagsumpaki. Kabalo kag asa, sulay lagod ninyong tuon sa inyong Biblia ig sumigala. Sa unang Juan 5:7 o kanang sa Juan 10:30. Brad unsa day nasulat diha kanang duha ka bersikulo. Sa unang Juan 5:7, ang gisulti diha, there are three that bear records in heaven, the Father, the Son, and the Holy Ghost, and these three are one. Aduna kuno'y tutulong nga nagasaksi sa langit ug sa yuta. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu o kining tulo usa. Unsa man puday nasulat diya sa Juan 10:30? I and my Father are one. Ako ug ang akong Amahan usara. Timan-an nato iksumigala sa unang Juan 5:7, 3 in 1. Doon na kuno'y tulo nga naimong usa, Amahan, Anak ug Espiritu. Pero kung imong basahon sa Juan 10:30, ang nakasulat dito, I and my Father are one. 2 in 1 na lang. Nantawa iksumigala ang imong Biblia. Ingnon ba nato asa naman ang Espiritu sa Juan 10:30? Wala na. Mao na sa igsoon nga makita nato dire sa pagtulunan sa Islam, klaro kayo ang gitudlo ismigala. Ang number 1 gyud nga gitudlo dire kanang pag-ila sa matuod nga Dios. Pag-ila nimo kung kinsay imong simbahon, mao na pinakaunang-una. Kay besan pag-asa sa mga propeta ang ilang katudluan, wala gayud nila giwala igsumigala. Besan pa naabot na ta sa panahon ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maurag yapon ang iyang gitudlo. Makaingon bitaw ta sa mga tao, asa may gitudlo ni propeta Muhammad nga gisupak niya ang mga gitudlo sa mga propeta nga una pa niya. Pangita og usa ka buok igsoon. Nga gisupak ni propeta Muhammad gitudlo sa tanan ng mga propeta nga una niya. Pangita og gitudlo ni propeta Muhammad ang gisupak ni Muhammad sa gitudlo ni propeta Abraham. Mao na ang gisupak ni Muhammad sa gitudlo ni propeta Isos. Mao na ang gisupak ni Muhammad sa gitudlo ni propeta Moses. Mao na ang gitudlo ni Muhammad nga gisupak niya ang gitudlo ni propeta Zakaria. Sa direkta nga pagkasulti, tibok una to. Ang mga propeta nga una pa ni propeta Muhammad, pangita diha og usa ka buok nga gisupak ni propeta Muhammad ang gitudlo sa mga propeta. Kay pangitaan kanako karon og pulo ka buok nga imong gituoan nga wala gitudlo ni propeta Hesus. Challenge na iksumigala. Kanang mingon ka nga si Jesus anak sa Dios. Naaday propeta na una pa ni Jesus nagtuo nga si Jesus anak sa Dios. Pangita kuno nga misulti si propeta Abraham nga si Jesus anak sa si Jesus propeta lamang sa Dios, pinadala lamang sa Dios. Mao nay kamaturan. Mao nang giingon sa Quran iksumigala, innallaha rabbi wa rabbukum fa'budu hada siratum mustaqim. Ingon si Jesus sa Quran sa pagkamatuod, innallaha rabbikum. Mao na sa iksumigala. Unya brad, asa man mabasa sa among Biblia nga si Jesus nagtudlo nga adunay usa lamang ka Dios. Daghan iksumigala diha sa inyong Biblia. Basaha ang inyong Biblia sa 20:17 sa Juan. Sa 20:17 sa Juan, nagsulti sumigala ang inyong Biblia. Mingon si Jesus, ayaw una ako pagkupti, kay wala pa ako makasaka sa akong amahan o inyong amahan, sa akong Diyos o inyong Diyos. Anawa? Kung Diyos dahil si Jesus sumigala, nganong mingon man siya nga wala pa siya makadto sa akong Diyos o inyong Diyos. Unang bersikulo,
Ikaduha nga bersikulo igsugala. Si Jesus adunay gisimba nga Dios. Basaha ang inyong Biblia sa Juan 4:22. Mingon dito si Jesus igsumigala nga kamo nagsimba sa Dios nga wala ninyo mailhi. Kami nagsimba sa Dios nga among nailhan. Apel siya igsumigala nga nagsimba sa Dios nga atong mailhan. Klaro kayo, ikson. Nga dunay Dios si Jesus igsumigala nga gisimba, giampuan. Pero ang problema karon sa atong panahon, ikson, wala na nila hatagig bili. Wala nila hatagig bili nga mas importante ang kamaturan nga atong masunod ang gitudlo sa tanan nga mga propeta. Ikson, walay lain magtudlo ninyo, magsulti ninyo sa kamaturan, gawas lamang sa Islam. Manay tinuod ni sumigala. Nganuman, ang gingon sa Quran sumigala. Unsa gingon sa Quran? Wa qul ja'al haq wa jahaq al batil. Inal batila kana jahuka. Unsa may bot pasabot og ang kamaturan naabot na. Og ang kabakakan mahanaw tungod kay ang kinaiya sa kabakakan mahanaw gayud. Mao na sa sumigala nga ang Islam nga reliyon sa panahon ni Propeta Muhammad, ang bugtong relihiyon igsumigala nga nagtudlo sa kamaturan, dili ni siya nagpasabot nga kay sa panahon ni Propeta Muhammad lamang ang relihiyong Islam, mingon ta nga ulahira na brad. Ulahira ng inyong Islam. Panahon rana ni Muhammad, siya ang nagtukod anang mong reliyon. Pangita og prueba nga si Muhammad mo'y nagtukod sa Islam. Pangitag prueba. Basin ang imong iprueba kanara pong mga tao nga nagtuon rapod sa gitudlo ni Propeta Muhammad. Nganuman, kay mismo ang Allah mao ang nagdeclare sa Islam nga mao'y tinuod nga reliyon. Iyang giingon sa Quran, inna dina indallahil Islam. Sa pagkamatuod ang relihiyon at ubangan sa Allah, Islam. Di ba? Ang Allah subhanahu wa ta'ala mao ang nagdeclare nga ang reliyon at tubangan niya Islam. Ngano man sumigala, mahimo kining reliyon nga Islam dire rami na kumpleto sa panahon ni Propeta Muhammad. Pero daanan ni sa panahon sa mga propeta igsoon nga naa na ang Islam sa panahon ni Propeta ngano man kaysa kadagang reliyon o dayag kayo nga paagi kung unsaon nato madawat ang tinuod nga reliyon. Iyang giklaro ang ngalan sa reliyon igsumigala. Giklaro sa Allah ang ngalan sa reliyon. Mao nang warning siya sa lain nga bersikulo sa Quran. Wa may yabtagi ghairal islami dinan fala yuqbala min wa huwa fil akhirah minal kasirin. Og si kinsa katong magabaton og lain nga reliyon gawas nining Islam, siya usa ka pildero sa adlaw sa hukom. Mao na nga wa gyud kay makita nga mga Muslim gipaila sa Allah ang tinuod nga reliyon. Pero ang problema ay sumingala, dili pa gyud nato madawat. Nganuman kay mingon ang uban, inyo ra na brad. Inyo ra nang reliyon kanang Islam sa mga Muslim ra na. Mao ra man ay katarungan Exon, kon pananglitan kining Islam para lang sa mga Muslim. Pero para sa ako, maingon po ko, na inangutanan ako usahay mahatag na itong komedya. Isa nga, brad, kanang Islam, para lang na sa mga Muslim. Ingon po ko nga, sakto yung ka, brad. Murag gaana na lang na ako ba? Mauna, brad, nga kinahanglan yun, nga mahimo kang Muslim. Kay para, ang reliyong Islam, maimo ni. Paday mag-Muslim ka, aron makaangkon ka sa Islam. Opinion nga murag sakto pud siya siyang katarungan. So kay dili man ka Muslim, so dili Islam imong reliyon. Therefore, Christian ka, kay di man ka ganahan sa Islam. Pero wala nag-ingon ang Allah nga kaning Islam para lang ni sa mga Muslim. Only for Muslim, dili. Ikson. Ang Allah, ikson migala, nag-ingon sa Quran kaning Islam para ni sa tanan. Dili ni para sa mga Muslim.
Pero usay ang mga tao dili ganahan aning Islam. Pero okay ra, way problema. Kay Allah nagsulti, la ikraha fidin. Walay pinugsanay sa reliyon. Dili ipamugos ang reliyong Islam. Di man po may mamugos, kabantay mo. Unay mo dawat sa Islam, okay, alhamdulillah. Pasalamatan natong Allah kay naiming dawat sa Islam. Pero dili mo dawat, mamugos day may. Mao bi ani nga prueba kay sa history pa Igsoon Migala. Kung manita sa Philippine history, tun-an nato Igsoon, wala gyud makita nato sa record nga pag-abot ni Sharif al-Makdum, iyahanggi hadlok ang mga tao diri sa Pilipinas. Dili pa ni Pilipinas kaniadto, kaning gitawag nato nga Philippine. Gitawag pa ni siya og Maharlika or Merdeka Igsoon Migala. Unsay bot pasabot niya? Kanang Merdeka or Maharlika gawas nun. Nganong gawas nun man ta Igsoon Migala? Kay dili man ta ulipon sa mga katsila. Di ba? So mao nay kasaysayan. So wala kay mabasa sa kasaysayan nga pag-abot sa mga Muslim aning atong lugar, iyahanggi pugos ang mga tao pagpadawat sa reliyong Islam. Pero natay makita sa kasaysayan nga gipang pugos ni Magellan ang mga tao aning Pilipinas aron pagdawat sa reliyong Islam sa Katoliko. Gihimo niyang Katoliko ang mga katiguangan nato. Mao bitaw si Dr. Jose Rizal Igsoon, kabantay ka? Unsay giingon ni Dr. Jose Rizal? Nakasulat ni sa iyang libro nga Noli Me Tangere. Kabalo kag unsay bot pasabot sa Noli Me Tangere? Touch me not. Bersikulo na sa Biblia sa Juan 20:17, ayaw una ako pagkupti. Mao na ingon ni Jesus. Bersikulo na sa Biblia. Touch me not, kanang Noli Me Tangere. Unsay gisulat giingon dito Igsoon ni Dr. Jose Rizal? Ang taong hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan ay hindi makakarating sa kanyang paroroonan. Kabalo kag unsay unod ana Igsoon Migala nga mensahe? Ingon pa ni Dr. Jose Rizal, ang tao nga dili mo balik sa relihiyon sa iyang ginikanan, dili gayud makaadto sa iyang padulngan. Asa man day tamuli sa Dios man, unsa man day relihiyon nato kaniadto sa wala pa may abot mga katsila, Islam. Mao na nga dili ganita mo balik sa relihiyon sa atong mga ginikanan kay Islam man sila, di gyud ta makaadto sa atong padulngan. Mao na nga si Jose Rizal Igsoon Migala, dili siya Kristiyano, dili siya Katoliko, kay usa siya nga nakigbisog sa mga katsila kaniadto. Mao bitaw nag-expose siya og libro Igsoon Migala, no? Mao na klaro kayo sa kasaysayan. Balikon nato Igsoon Migala, walay relihiyon nga Islam, wala gipamugos ang relihiyong Islam alang kaninyo. Kundili Igsoon Migala, igo lamang kami nagpadayag. Among gipadayag kung unsay kamaturan nga gitudlo sa relihiyong Islam. Kay usana ka obligasyon sa matag Muslim nga among ipabot kaninyo. Nganuman, mingon ang uban, nganong dire man mo magwali brad sa mga Kristiyan nga kanang Islam para ra sa inyo Igsoon sayop na nga prinsipyo. Nganuman, ngano magwali man mi sa mga Maranao, Maguindanao nga di man sila kasabot sa among lingwahe. Naanay nagwali dito nga mga Maranao pod, nga mga ustad, mga Maguindanao. Kami mga balik Islam Igsoon Migala, ang tumong namo nga naami sa inyong tubangan kay among gipaabot sa inyo ang Islam kay parehas tang mga Bisaya, binisaya nga pagpasabot. Mao nay dako kayo namo nga responsibilidad isip nga mga Muslim nga mga Bisaya nga amo mong masultihan kay parehas ta og tribo Igsoon, mga Bisaya ta. Mao nay klaro nato Igsoon Migala. So Igsoon nining orasa. Kuan pa alas 10 pa, Tracy. Sorte ka kayo? Igsoon kami moundang mi unya mga alas 11:30 kay moadto man mi sa masjid kay Bernes Manron, no? So kung naamoy pangutana diya, pangutana mo, di ba? Walay mawala ninyo kung mangutana mo. Dagan kayong pwede pangutana Igsoon Migala. Atong nakalabay nga miani
So samtang magulat mi sa pangutana kay taman mi niya alas 5 sa hapon, no? Alas 5 sa hapon mi mo undang. O di ba ka alas 4:30 kay basin og nay ulan, no? Inshallah. So ato sa ngatagan og pagtagal atong kauban si Brother Omar Akot pabalikon nato sa iyahang gusto ipabot sa Migala. Daghang salamat no sa atong MC, presidente pa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Samtang naminaw ko ba sa